15 anyos gadalagitan na lumos patay kini sa swimming pool dito sa lungsod sa Tuburan. The reports June 14. XFM Police Report. Police Report. Yes, so sa 15 anyos ka grade 11 nga dalagitang na lumus og namatay sabtag naligo ni sa swimming pool sa usa ka beach resort nga nahimutang sa barangay Bagsawi lungsod sa Tuburan, Cebu. Ang biktima giilang si Ashley Jane Tihares Intero, 15 anyos sa grade 11 dito sa Tuburan campus, ug residente ni sa barangay 8 Tuburan, Cebu. Sa investigasyon sa kapulisan nga niadtong Hulyo 4, 2026 miadto kining biktima uban sa iyang mga ginikanan ug mga paryente sa Boga Resort aron magsaulog sa kiniyang birthday sa usa ka mga ig-agaw niini. Og didto naglingaw-ligaw sila sa pagkaligo, naglangoy-langoy ni nga Boga Resort samtang naglangoy ang grupo sa ikatulog level sa swimming pool nga doon gibalabana nga giladmon nga tulo hangtod sa upat ka tiil. Namatikda na lang sa usa ka saksi nga kining kini naghigda doon na nakita nga tao nga wa na maglihok kadto sa ilawom sa tubig sa iyang pagduol yang nailhan nga mauni kini ang biktima. Diha dayon siya ngayo digtabang gitabangan sa uyuan sa biktima nga pagkuha ni gikan sa ilawom sa pool, gihatagan og first aid ug CPR ang gining biktima samtang gihuwat ang pagbuto sa mga responder sa andam ug sa lifeguard sa Boga Resort. Gitadayon si kining biktima ngadto sa Tuburan District Hospital apad bisan pa sa nang pagkamot sa mga doktor ug medical staff sa pagluwas kinabuhi ini gideklarar kini patay na alas 8:21 sa gabi. Matod pa sa ilahan ning biktima nga didto siya sa usa ka cottage sa ubos nga bahin ning resort sa diyang nahitabo ang insidente og nahibaw na lamang niya nga nahitabo diyang girespondihan na ang iyang anak sumausab sa mga paryente ug gagaw ning biktima nga di kibaw mulangoy di kini si Ashley kining biktima ay kining lawas sa kanang biktima gidala na karon sa St. Peter Funeral Homes sa barangay Apalan, Tuburan alang sa ustog disposisyon na pagisugyot sa kapulisan ang medico-legal autopsiya aron matino gyud ang eksaktong hinungdan sa kamatayon. Mga katropa, ayo kalimot magtumarog sa Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C alang sa nagahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Inyong katropa June 14, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.